So what's up mga marig mga pare, may buntag. Padulong mi karon sa dagat sa baybay. Madto meron dito kay mga ligo mi. Kauban ako karon ang ako ang iyab, ante o ako ang angkol o ang amuang duha ka pinalanggang mga iro. Sige samok-samok. Okay, dali. Paspas kayong kausaban sa agyan ano, katulas na ako na vlog, naka-remember ko medyo hawan pa nito pero karon tanawa. Medyo ano siya ba? Dali ka siya nabagnot lapok pa jud kay suking ulan ri gabi. Pugi, pag hinede pugi, ikaw bayaan mo ang guide. Ay nigbiyae. Nung ampulan tanga dili unta mo ulan kay syempre mabasa atong camera, dili man ni waterproof akong camera so unta dili mo ulan. Happy pa ta karon kay padulong pa man. So ani ka tarik ang bakilid paana palugsong pero pag pasaka on niya ana pud siya pasaka so kaubon isa on niya. Mura na pud ni siya og kanang kuana mo kanang matumis amo ang walay bayad beach resort. Kay mga hulog nga mangga dara o parehan ni. Oh. Puting mangga manggo karon diri lula. Pero dikan siya bunga so much better kay kani gipunit man ako ni manguha tawag kanang bag-o jud. Ana ang pagkuha. Hawa toy ha. Dira ba isu kay kono na. Ato paglabay, labay pinapro ba. Tada! So mga next month ani, daghan na kay hinugmangga diri mga next month kay nag-start na. Ay dili next month karon katapusan until mga fall of August na pa ni siya. So nahinog isa diri atong kwaon ni isa. Moments later. Ay kaganapan no nay halo. Dako. Pila kilo? So kung wala mo kabaloon sa halo no mo ni siyang gitawag nila og bayawak sa Tagalog. Ang isa kairo. So ang ginabuhat ani nila, raon ni sila og kanang salag sa kanang itlog sa kanang langgam ba. If makita ninyo ambot na ko makita niyo tro. Nasa kilid sa kanang lubi para makita nato ang view niya, tro. To siya sa ibabaw. Pero mga guys, tingnan niyo mga guys, tro sa pinakababaw. Oh. Kita ba niyo na? Pero tanaw to unsay reaction niya sa mga iro. Kaya mga iro atangan man na sa mga iro sa ubos. So pag maambak na siya, di pa na siya mudagan dayon kay murag tan pa na siya gamay. Tanaw to asa na siya maambak dapit. Pero nga guys, oh, igawas niya ang ulo, pero. Oh! Oh! Nadiri. Dito. Ayo, dito ang nabay. Puta nawala. Siya nga. Ayun na muna kuha. So ladies and gentlemen, welcome to Walay Bayad Beach Resort. Welcome sa among Walay Bayad Beach Resort. Sama ka diya, kabalo ko nangihi ka. Kabalo ko, karang apurma nangihi na. Iko atika. Saka ni sila mo nito mga charter alansa nga gikan nagdabaw no mga manligo ay na so magtuyo. Nag-island happy na sila diri sa amo sa talikod ana. Pero not me, not us because we own the damn thing, man. So set up sa ako ang time-lapse camera. Utang sa nato niya to ang main camera diri sa kilid. Chadan! So kung napansin niyo no, medyo hugaw ang amuang shoreline. Kay ani na siya kanang sagbot ba gikan sa nagkalaing-laing part sa kalibutan. Kanang mo paanod-anod sa baybay. Unya madala na siya diri. Pwede na siya sagbot gikan sa Davao, pwede po siya gikan diri nga side, diri anywhere. No, basta gapnod siya, mo padaplin siya and then mo stay siya sa balas. So magamit ni og kanang bangka, you know. Okay na nakol. Ginalimas pa ang bangka no kay siyempre ulan gabi tapos sulod ang tubig. Mo ni yung bangka kol. So kani bangka na diri dalaon na mo dito. So stay put lang mo dra. What follows is a brief construction montage. Na siya part. Bugsay ka pinaana pa do. Gani ka ano dito? Gago ka matubad ganit ha. Sunod ka lang, ma'am.
nami isa ka video buhaton aning kaning specific ani lang gi ka na manunton bitaw na manunton pasabot ka ng mga nag-isda ba maniradag isda ba. Medyo dili kayo anak ka atyo pa nga ko ang audio mga guys kay GoPro atong gigamit karon kay gibili na to ang camera kay para maka-atyo bulibad kag tama sa ginawa. Para relax kay mong bugsay ana mong bugsay no. Para mas atyo bulibad gid ang inyong pagbugsay. So kapwa ko karon no kay ako ang ako kadidang ang nagbugsay sa likod no. Sige. Pasipod og bugsay po hinaya po yung bugsay murag wala man ta naga-move. Sa man ni oy, parang hindi naman tayo naga-move. Ano ba yan? Medyo akong gawas. Kurniya tambak oy. Ay sabit lang. Arya! Arya! Di mo ka maligo, ligoon ta ka. Ani mag Tokyo Drift ang mga bangkaw. Tokyo Drift lang, madali lang ha. Tanggalan na sa tubig kay mapuno man. So every now and then kailangan mo siya limasan kay musulod man ang tubig diri. So tanggalan sa tubig. Pak. Ano pa iabot ng mga island hoppers. Goal! Imo tong isda gapon. Tamat. Woo! Aligi. Tang pogi. Gagagag. So natin mga bagong visitors mga guys no. Uy, ang ikog imong natamakan. Ikot pogi, isbog. Isbog pogi. Na. Ow. Okay. Sibog dito pogi. Diri ko ha. Ayog gamba ka. Ano, nahadlok ka? Natakot ka? Ha, nahadlok ka? Ligo ka? Ha? Gusto mong mag-swimming, baby? Mag-swimming ka na, baby. Ano man? Kaluwi sa mong baby. Tara. Hadlok na siya. Ambak! Dali! Sige na! Uy, tagay! Hadlok. Sibat. Tigso. Dakpon daw ko nimo. Ha? Sige na. Dakpon daw ta ka. Ayaw kong biyain. Ikaw daw si Kuan ka, ako daw si Goku daw ko. Nga ikaw si Kuan ka, ako man si Goku, so ikaw si Kuan ka. Ayaw, gwapo ra ka na si Guan, si Kuan ka si Prisa. Prisa, mamatay ka! Sugag power ni Prisa, ay. Sugig power si Prisa, ay. Pati kaya ni Prisa, ay. Sugig power. Power kayo, power. Power kayo si... Sige, ano lang. Ako na lang si Eugene. Ako si Eugene, tapos ikaw si Kuan, si Taguro ka. Tapos Regan, ako gamiton. Taguro, kung tutundo ko kay lawas, dako makaglawas. Sige, Taguro. Yan na ba ang iyong 100% lakas? Humanda ka. Ito ang aking Regan! Kasama ko special! Ito yung special ni Eugene.
Muna power ni Eugene, special na niya.